pagkaon. Sa time igsuon nga mingabot si Joseph sa kinabuhi ni Potiphar ug sa Egypt, nahimong blessing siya. Ug gani gi-bless ang nasod sa Egypt tungod ni Jose. O imong imagine igsuon ba? Si Joseph dili siya taga Egypt, di ba? Kanya taga kon gid siya Israel gid siya onya tungod lagi kay gisilusan siya, gilabay siya dito, gibaligya. Pero makabless ang kinabuhi ni Joseph tungod kay bisan og dili siya taga didto, nahimo siyang panalangin didto. Ano man igsuon nasabtan ni Joseph nga ang success sa kinabuhi nga naa siya Dios sa kinabuhi ug ikaduha nga mahimo siyang blessing sa uban. Mao man ni problema gud sa kanang kasagaran sa mga tao igsuon kay nagbukod sa kadato sa kinabuhi, nagbukod sa mga panalangin sa kinabuhi, nalimtan nila nga ang panalangin di ay dili lang para sa ilang kaugalingon kundi para i-bless usab sa uban. Amen. Mo nang gi-bless ta sa Ginoo igsoon para mo bless ta sa uban. Gi-bless ka sa Ginoo para muhatag ka ikanapulo sa Ginoo para mapanalangin sa uban. Di man ka mangwinta. Kumuhatag ko aning ikanapulo ilang pastor basig. Ilaag-laag nilang pastor ni. Or muhatag ko og kining muhatag ko og mais, muhatag ko di ba mangwinta ka basig puk tudaan pastor ba? Nay no? Ari lang ko muhatag basig inil sila manghatag la. Basig wala ba itananom silang pastor. O di ba kabantay ka magdi ka magduwa og hatag kay kibaw kang gi-bless pas Ginoo. Ngano man para mahimong blessing sa uban. Dili lang kay madaot siguro di ako rin mo kaon but nasabtan nimo ba nga kining panalangin gikan man sa Ginoo mo nang mahimo kang blessing sa uban mga igsuon. Kay si Joseph naka-bless nakanindot niya kay naagid say tinuod nga relasyon